Mo mo kuan ta mo mukata sa imong anggol adto sa katong iniglunod nimo sa atong isda nimo kuan. Then anang ang luwag, among luwag. Na gisandik ko kan lubi. Oh, ay ay ano dan. Ganda ni. Okay, okay ka. Ni okay okay nimo. Ayaw ayaw sa tabon ni okay okay ra ta mo mukat. Kay nagsingkit magsingkit man. Ano buang tabunan mo. Kana ipalayo nag kuan na. Adto baron nimo i ikuan, itaguan. Sundi lang ko ha. Oh, so, so sunda sunda ra ko ana. Na. Ah, lahi lang mo dula. Ana, i mo ana ko Ah, da. di di. Nge, okay. Nge. Nge, rolling. Action. Sus, diri lang ko. Timing kayo kay ang akong gihaling wa pag mapawong. Ah, garon dali kay ko nila madumduman ba. Dili kay ko magpalibon. Para ninyo sa ako ang mga kumpare, itak-ang tanan ni. Sakto kayo kay giandam na ko daan ang luwag ug ang tubig para kay akong sabawon ang tuna. Para sa duha. Ninduta ni. Be. Ah. Sabuan ta. Karon ang duha. Nagpadung na to kay giadto man to ni paring Ali si paring Tulets. Di dali ra sa ko nila madumduman. Kay wala man ko kay sa libon jud kaayo. Naara man ko sa hawan-hawan o gamay. Para nga sila malipay ba sa akong lutuon paniudto sa duha. Tuna. Ah, timplahan ta. Timplahan ta daan para nga dili gyud sila maarakansi. Makahigop gyud sila og sabaw. Busgon ko tong akong duha ka kumpare kay nangayo ra ko pasaylo kay nakasa ko nila kay nag adobo kog paboto. Wah, asinan tagdaghan kayo. Dayon atong sigaan mintras wala pa. Isiga na. Dayon atong okayon. Dayon atong lutoon. Ano guna? Og mao ni akong ipakaon sa duha. Mahala ori aning isda at tuna. Pwede ngaya-haya nila. Ug ako aning lutoon para nila. Nya siniwa pa daan. Parang mabusog yun sila. Kiri ang tibuok. Tibuok tuna. Mauni atong lutoon sa duha. Tagsa sila ani. Siya ron di sila mabusog ani. Op, ilunod ta. Diha. Hasta sa tuwa. Kining tuna ha. Ato ning isipti. Kita mi mukaon ani. Haya-haya nila no. Bahala sila. Diha na. Di atong balikon kay wala pa sila kakari. Magdali-dali ta. Ukay-ukayon ta. Cut, cut, ya. Good. Sabi, dali ara na luto na ta ang kuan na isda.